Tung padayunon ang Pebrero 25. O unsa man puy hubad sa natawhan ani niya Miggy, Pebrero 25. Okay, kung ikaw nataw sa Pebrero 25, daghan jung mga tao nga moingon nimo nga buotan ka. Unya, munganha sila mudangop diha kanimo mamaylo og kwarta. Nya ikaw lagi pod kay maayo ka man og kasing-kasing, matandog pud ka. Unya daghan kag mga namaylo nimo nga wala namayad. Unya ikaw gusto ka nga mutabang sa imong mga igsuon kay aron sila makalampo sa ilahang pagtuon. Unya ikaw pinangga man sad ka sa imong mga ginikanan. Pagbantay kay basin mainahan ka apan dili asawa. Unya ikaw masayo ang imuhang kaminyoon. Maunay hubad sa imuhang Pebrero 25, KC. O mga higala, ayaw mo kalimot sa pagtanaw ani nga video February 25 sa hubad sa natawhan, and then like, share and subscribe this video. Thank you.